Kinsa'y pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Bukura! Bukod mo! Ako ang pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Kamusta, salamin? Chokes lang, madam. Mangutan ako. Kinsa'y pinakagwapa sa tibuok kalibutan? Siyempre, ikaw, madam. Aw, dapat lang. Kinsa pa man di ay. Gwapa man ka, madam. Pero napa mas gwapa sa imuha. Agay! Kinsa man na? Si Snow White, madam. Chay-chayan sa Pikas Palasyo. Salamin, salamin, salamin! Ipakita sa kuwa! Ha! Dili pwede! Hala, di mo sugot. Dapat ako lang ang pinakagwapa! Sa tinuod lang, madam, no? Wagay gwapa sa inyong duha. Pangitaon, tika! Gang. Saya ato? Gwapani mo, oy. Uy, jaga-jaga. Gang, hatagi kog tubig, gang. Nay tindahan dito. Taga ikog tubig, gang. Imuha na ning apple. Ay, dili lang, nay. Kauna ni. Para mo gwapa kag samot. Pag sure bitaw, nay? Oh, mo gwapa kag samot. Ako na ang pinakagwapa. Salamin, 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 salamin. Karon kisa na ang pinakagwapa. Si Snow White yapon, madam. Di pwede! Ako naman tong gipatay! Wala man siya namatay, madam. Naay ni tabang sa iyaha. Hala! Namatay si Jackie, bay! Busin niya! Hoy! Nagpabadlong na po na yung mga gagmay!